Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tanan. Karon ang ika-14 adlaw sa ato ang 100-day running challenge. Basin ganahan sa kamudagan mga ga. Dagan na, ayo pagduha-duha. Bangon og sayo nya, ligo dayon. Dagan ta ha para tindot ang sugod sa imong buntag. So dagan na ta. Let's go. Bangon ga. Ay sipati-patay ga. Bangon na. Let's go. Buntag ya. Buntag. Buntag ya. Buntag deh. Push na push. Kahit malag. Medyo kapoy. Medyo sakit at ang kilid. Dayon ta. Di ta munong. Buntag. May lang ga. Palagi na basta kanunay. Morning ate. Medyo sakit na gigil akong kilid. Pero ato yung i-push itong limit. Kung nga sakit na kayo. Nandun lagi beda. Ara ata mo nung. Diyan na jud. Puwes na gamay. Kung bago pa ka magdagan, ako nabantayan. Ang uban, kay sugod nila maglakaw ra sila. Nya ko man hinay-hinay. Hantod mo, alam mo kapaspas. Yan na ilang style. Lahi ako Ganahan ko nga. Singuton dahin ko. Pero mo sunod ko kay dali mo muluya. Sugod na ko. Malakaw ko gadget. Mga ikabot 1 minute. Dayon dagan na ko hinay-hinay. Dayon. Paspas. Hinay na po. Pero dali ka maluya sa akong style. Kaya ko yung suna. Katong mga professional yun nga runner. Nandun sila sakto nga pamaagi. Proper nga pamaagi. So muna itong sunon. So pala yun ta. Keep fighting. Keep running. Keep pushing mo naga. Balag isipon. Nakang sa gamay. Kaya medyo luyaman. Ganda. Paspas sa gamay. Palayon. Balag kapoy. Last push. Last puga. Bukod ang bus. Apsa ng bus. Vertika ng bus Grabe suga itong naghanay. Apsa ng bus. Vertika no. Kaya nagunong man. Puwesta. Unsa kita itong number 2 nga roll mga ga. Gamana itong pangayog. Salamat sa extension sa kinabuhi. Mangayo taog. Guidance sa Ginoo sa ato ang pagkinabuhi karong adlaw. Mga itong pangayoon nga nindot atong mga mabuhat karong adlaw no? Nga makapahimuot ug makapalipay siya Para yun ta. Buntag ya. Buntag te. Sakto na ito mga ga. Okay na ta. Hindi ta tagpamahaw dire. Ugma na pud buhon. Bangon gyapon taog sayo Ugma buhon. Bangon tag sayo, paningkamot mo nga makabangon tag sayo. Kaya ako maningkamot sa ko. Pray mo sa pagsuporta, Ganoy TV, Anoy out. See you.